Hello, may gabi sa tanan. Nakita niyo nga sa kong likod. As kilid ay, wala sa likod. No? Kailaman mo, anak. May gabi kaninyo mga kaidol. Gabi na di ron? Gabi na ron. Gabi na di ay? Gabi na. Anya, ay, kana siya, ako pa'y magpaila, no? Si Edwin Psycho, a.k.a. Luloy. No, daghang kay salamat sa mga daan o bag-o nako nga mga subscribers. Mangbasa ko shout out karon diri no sa atong channel. Sa video na to, dili ta magikan sa video nga katong security. Security. Siya to ang security sa video nako. Unsa kay tay pusil-pusil mo loy? Huwag din ko sa saging, palak sa saging. Oh. Mambasa ko comments. Comment si Makahini Rostom J. Ana siya. Band name is the CQ. Oy, shout out sa imo diha no, Christopher Budjungan. Paghimo palain Bisaya version idol Charles Lin. Nice song. No? Oh, si Ronel Lacno, Bisaya na sad ang kantang We Are the Champions. Request na ko. Ikaw na po ibasa ni Ron Loy. Ining uban. Uban ako nga video. Kaya ni mo basahon? Kaya kayo, basta na sa dool. Basahon ng mga kuan niya, sa mga comment niya. Salig magka. Kaya kayo, basta na diri sa dool. Oy, basin ma-shoutout mo diya mga ka-idol no. Nagbasa ko, mabasa ko diri ha. Ano, ayaw mo kapuol pagsubaybay diri sa akong channel no. Mga ka-idol kay niusig na akong iro. No? Niusig akong iro. No. Basta iro. Binsoy. Akong pangalan sa akong iro, Binsoy. Soy, kala iro, kita og kuan tao mo angyod. Pahibalo gyud. Binsoy. Ako pang ibadlong iro mga ka-idol. Binsoy. Binsoy pauli. Basta mga gwapa. Pauli dire. Mga gwapa gani kuno mo ni Binsoy. Binsoy pauli. Musik yun ang iro mga ka-idol. Asa na ta sa comment no. Basahon niyo. Basahon na to si Luloy. Nasaloy. Mga comment. Kabalo ka mo scroll down, scroll up. Binsoy. Ang iro nakaila. No? Asa naman tigbasa? Tulugon naman. Kaya dili. Gumaya yun. Di ba kaya? Nahanda ng binti ko na ni. Nakalinti na ka. Ako lang basa. DJ Archie Vlog. Banat Idol. Shoutout sa imo ha. Shoutout kay Ronil Abing. Wow, nindot sa kanta Idol from Jinsan Kalumpang, Lote. Oy, nakaanak ko ng Kalumpang, Lote. No, nag-deliver kog saging di sa una, nanuroy kog saging. Saging tundan o saging kardaba. No? Shout out kay Idi Lantas. Ano siya, galing mo idol. Nice one song idol. Yung si Kelvin Kate Limpiado. Shout out kay Marlon Taliktik. Usapod ko ka content creator dol. Kung gusto nimo editor po, ako lang edit. Walay bayad loads. Uy bayad daw. Taga-asa man ka dol. Parehas gud ta sa uban ba? Nagakulab ba? Taga-sulop siya. Taga-sulop, dool na ka ni Dol. Dool na din sa tuwa. Alada. Dool ra. Pwede kayo. Nung uban, di mo guna ko mabasa ang mga comment. Hindi ako mabasa. Asa dapit inyo ha, Dol? Kulab, Dol. Okay, mag-message ako nimo. Uy, shout out sa akong classmate. Classmate manin ako, Richard Guno. Classmate Richard Guno, kung ano mo siya, makita ako ano rin.
Murag classmate ako ni Richard. Mga guno, Guno, tsaka taga-banan. po ni sa padada. Sir na ni siya, sir. May yung gabi na, sir. Richard Guno, classmate ako ni. Medyo buutan. Buutan yun. Wala yung medyo. Yung kag medyo na yung maldito na. Ining kauban ako diri margoy panihapon eh. Nanihapon baka di aloy? Ni hapon ako. Ano sa sudan mo? Akong sudan, ining diplop nga giitlogan. Abi na ko ng itlog, di biklopan. Tawa man ka. Nabasa pa ko. Choy Inato, Ghost Hunter. Uy. Ghost Hunter. Ang sa kani ka kung siya, creator ko ni. Ghost Hunter, hilig na siya ko. Yung content, mga ghost, hindi na ko kaya na. Pero, lisod ni nga lisod ni nga content, no? Lisod ni nga content. Choy Inato, God bless ay mo ha. Salamat sa pag-comment dere. Salamat sa pagbisita. No, taga kuan ko na ako diri sa Davao del Sur. Padada. Mabasa pa kong mga comment. Napatay oras. Sa mga comment. Basaw na to. Sa mga kauban ako di mo istorya. Sa istorya nimo. Daghang kay mga comment pa diha. Sama sa komentaryo. kaning pagkomentaryo, di ba ka na mga announcer sa radio, saan na siya? Komentaryo. Komentaryo. Gikan sa imong hunahuna, sa imong maestro, ayaw lang ng mga bad, ayaw lang ng mga dili pwede allowed ng mga ingon anak. Ayaw ko pag kuan og tao, pag daw ng tao. Basaw sa nato ni tanan be. Shout out kay Nicolas Mark Rica. Siya, wow, kanay song sa kuan ni nako ni nga kanta katong sa nga kanta nako gani. Gabi. Closer You and I Bisaya Parody. Ana si asa na to? Nawala na. Diyaghan. Shout out kay ang munting bahay ko. Shout out kay Kelvin Kit Limpiado, ka-comment po siya dre. Shout out kay Nicolas Mark Rica. Wow, kanay song sir. Pa-shout out sir. Watching from Danau City, Cebu. Shout out kay Jujo De La Rita. Shout out kay Udo Baby Ko. Ano siya pa-shout out, idol. Shout out kay Nikki Ladaw. Ano siya, bisan pagbalik-balikon, dili jud sumul, idol. Pa-shout out ko, idol. Jubin Art from Iligan City. Shout out sa imo ha. So, wala na tayo shout out. Di na sila sumulan kay nindot kay mga content yun imuhang mga nindot og mga mensahe ang imuhang mga kuan. Nindot og mensahe. Message di. Dili massage. Kauban sa una ko ng collage. May college mag-college ko. O palisan na kung kuan nang eskwela ko sa una kanang pag-pronounce sa mga sa una kanang science. Dili man na science. Science mo Sana? sa una Sana na ron? pronounce na science. Science na no. Unsa na sa Tagalog ang science? Kuan sa Tagalog? Tagalog. Wala kay ko ka. Mao na diha. Mao na asa naman ang unsa naman nga. Kuan man na third year man na. Second year. Bisa pag elementary. Na ana. Unsa man na siya sa Tagalog daw be? Daw be? Unsa may graduate nimo? Kinder? Kinder. College. Nakalibel ka? Nakalibel ka. Pero Ako, ayoko ko kalibel. Nakataak lang ko, pero undan ko kay walay budget. Unsa gay nang unsa gay ito? Science? Unsay Tagalog ana? Wala kay ko ka kuan na. Ako na lang ansiran be kay. Human na taron. Kabalo ka unsay Tagalog ana? Unsay Tagalog sa science? Agham. Agham. Tama. Di ba? Agham. Agham. Mo na siya. So, mo na mga ka-idol, no? Di ba igham na? Di mo na agham? Mo na, kaubar na.
Wala na mga ka-idol, no? Paalam na mi sa mong pang-shoutout dire. Sa maning kauban ako na sa maning mura maning hilutonon pa maning dila ni. Ug mo lang na. Salamat oy. May gabi inyo mga Wa ko ka-idol. ingon great ka. Salamat kung ingon. Ay, salamat mga ka-idol. Hangtod sa sunod. Hangtod Sa sunod sa bahin. sunod nga Bahin. ato Nabalik kay mga bahin, shout Muhammad. out na to o pagbasa sa inyohang mga Komentaryo. komentaryo. Sige, wailain. Ang umaabot na to, konsihal, ining barangay. Okay, October, madayon, Musanong ko ka. Ug mao lang na. Daghang salamat mga ka-idol. Bye-bye.